What? Alas 8, Gis na Hulyo 26. We can do this all alone. Galaw, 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 galaw. Upper T. Oh yeah. 1, 2, 3. Saba na natulog. Alas 8, Gis atong oras Sunday today. Medyo hamis akong naong kay nag-con ko, nag-trim. Wala nag-shave, nag-trim lang gamay. At syempre, Sunday ta karon. Nako, may galing ang atong ayaan. Di kay Beze. ang nagawid sa pinakalaming nga mga cake karon sa Iligan City. Di pa ta makatilaw, Erp. Kaya naman siya sa Iligan. So, napag-ani diri sa Cagayan, no? Isod pagsabok bayot, grabe kay mga pangayo sa mga papers. Aga, bayot in fairness sa MOR nga kuan fan page sige ko og post og mga throwback. In fairness di magi kamalimtan sa mga OH day. Wala ko mga gore na sila. Mami J ana magi ng mga cheka lo. Wala pa. Siyempre, wala pa si Kuan. Dagan na kayo nakapans ni Joe Romantico, ni Maria Pilingera, dagan na kayo kang Lala, pero si Mami J na. Sa may lain pa. Lain. Na merson na. Mga bata pa lang ni. Oh, easy. Mga bata pa lang ni. Apel si Mami J. Mga bata pa lang ni. Kabalo na gid may nga dako na gyud gayo kuan si Mami J sa. Unsay dako? Unsa nga kuan ang dako? Dako gihatag. Ay. Oy, nana si Jojo. Hi. Maayong gabi eh. Hi guys, maayong gabi guys. Kasi pasensya ka na po ako nagmata kay Gikan. Wow, sarap ng buhay. Tulog ko kay nag-drive mi ganina. Wow, tulog-tulog na. Sarap ng buhay nila. Kalas-kalas may gasolina ganina ba? Mo ba? May blue energy. Gabi sa tanan guys. Hello mga ka-BBS. Hi Mami J. Hi Master Popes. And Hi Bernie. Mami J! Yes. In fairness, klaro na yung tingog. So nagamit na gini mong microphone. Abasing week din. Ayaw pa siya nakabalo. Nga ka na din nasiyang kilid. Microphone din. Ayaw pa niya gisaka. Karoon mo na naklaro na yung tingog. Chudinabas. Anyway, SPG night na sa Uy! So, pakishare pakibasa sa mga igala. Okay. Pakibasa sa mga first owner nato mga igala. Sa mga ka-BBS nato, BBS Bawal Bugok Show. Pakibasa sa mga mga ka-BBS nato nga ganina raw. Pakishare na dayon, pakishare. Dali. Ano na ko share oy? Sa mo share. Bay, tiguang nagikaday. Mag-istorya mo duha, mag-sharing mo duha ba? Wow. Dili mo ato ka sa Bitog-Bitog University. Facebook page. Tapos naman din naka-live naman ni dito. Click share. Bagita lang Friendster. Click share. But before ka mag-click og share, ang antipara sa ayo nga sa nagkuha ng antipara. ang chos. Tapos dinabos. Share to account or page. Okay, atong kinsa na account number ni ihatag nga ikal ana. Dili. Facebook account. Okay. Angel Abaw, si Figurasyon Christopher, si Noel Abaw Lumonsod. Mga batos ni Angel ba kay Abaw? Klaro lang. Figurasyon, Gergera, Gergera Kobe. Hoy, kalami. Alam palagdaan no. Tita B from NHA Kauswagan de Noel Abaw Lumonsod. Si Marites Nabo, si Clayton Lim, Ann Maria Sadik, Arja Ligaspi, we have Joy Martinez, and Carlson kay Nuslarkman yung gibutang. So Carlson, klaro lang. Aliba.
Ay, ako Aliba. ano din eh. Alaba ka. Sorry. Aliba ka na. Ali. Si Ken Pamad dayon, done sharing na BBS, dayon duha ka ana tapos basa-basa dayon. Uy, pugsit. Pogsit na. Duha ka ana. Tulo ka ana. Oh, do ka pugsit gani. Guys, sure na ni ba? Sure na. Aha. Sa pa. Right. Dini kang Yami Mo. Kang Trevor Clova. Nanapod si Trevor Clova. Top fan na to. Loyal sa Bitog University. Wala nag-unfollow ni. Ni-follow Wala, gid siya. wala. Okay ka? Ito klarohon na to. Ubay raman sa itong nag-unfollow kay at least ato nang gisala. Tapos Donace Arienza, Bren Lewis, wala gyapon nag-unfollow. Daghang salamat sa inyong loyalty. Aha. Ano ang follow oy? Gay, one update. Pag-explain. In fairness, kagahapon dahil noise barrage baya ang ABS-CBN kagahapon. Oh, kita ko ato. So, siyempre, ang ato is to support lugar nga kuan. So, ang ako was nag-post ko picture nga, kabalo magin mo tanan nga asa ko nga network gikan, di man lugar ko magplastikan. So, dili man ko ma-burn bitog-bitog kung di ba kung walay ABS, di ba? Sa dihang. So, nag-post ko niyo ko nga parang wala man goy kuan para man nako kung nag-follow mo kung solid mo loyal mga follower nako masabtan ko ninyo nga I need to support the network nga mo'y naghatag sa akong pamilya. Tama. I mean dili na ko mura kung nag-trydor kisa may for the past 15 years kisa may naghatag sa akong aning balay sakyanan kisa may nagbayad sa akong kinaon nag-enrollment akong anak kabalo ba kita tanan nga ang ABS gibaya. So niyang bigyo ko nga. So ano mabikil sila? Well mo galing niyon ko. That's why niyon ko nga nagpakita ko nga labang ka pamilya. Unfollow me kung kung ikaw dili namo ko uban in fairness na uban nagi kalagot sa ABS but they support me as a talent. Ako gi-respect na ako na. Ano ba? I mean niyon ko nga respeto lang. Di na ko kailangan og mga negative nga inyo pag yung kung, di ba, inyo kung i-bash pa yun. Ikuan ninyo. So, well, anyway, so, yun ko nga simple, i-unfollow lang. So, nag-iuban, medyo bugokon man yun. Bawal bugok sure batan eh. Nag-iuban mga tao nga mo comment yun Japon. So, most of the time, ang mo comment, makabulog yun ko nga, siyempre, gi-share man. So, kabulog ko, wag ginakailas ako personally. So, ako sa di ko ganan nga, mag-follow man ka, makipag-stress man ka kung, di ba, dilig yung kakuan sa ko. So, ako, okay na po ko. Kung doon, makita man ako na nag-unfollow, naman po yung mga ga-follow sad. So, technically, more nag-exchange gift ra. Na na-touch po ko sa mga nag-support sa kuha nga burn ana. Thank you. Napayuban sila respeto sila sa kuha bang burn kabalo na sila as a station di na ko malikayan nagyo sila ma-comment but because respeto lang sa kuha wala di na sila mosulti sa kailangan pa mangyugang imo pagyugang ikuan na mirisi nimo mayrawa na kay trabaho kana lang dang idea ba tapos ga-follow ka sa ko at ingan na imong gusto nga ma-fail day ko as a person. So sa may kuan ani, sa may essence imong pagpalo-palo, di ba? Bura kanabitang gi-stress din mo ko galingon ba? Kisa day perfect nga kuan, wag yung failure. Kisa day ay. Hindi daw. No nga. Di ba? Basta ang the point gyapon ako ana is asa naman ang compassion nato mga kapamilya. Murag happy man ta nga naay kuan lugar na ma-happy lugar ta nga naay ma-agrabyado or something dili man siguro. I hope na ang tawag kaning compassion ba sa kabalo ka unsay problema. You know the problem lang there is automatically ila din tang i-judge nga do nagkwanta sa basta taga ABS-CBN ta automatic sa taantay Duterte sa ta. Di ba ilan man ang gina-automatic wala nag-comment ba kung wala man I mean like nangutan lang sa ko to be honest ban sa una sa election na nibutar baka ako ni bukal kay ko ningo yes nibutar ko ka Duterte kay like I said na-assign ko sa Davao 2 months nakita na ako ang Duterte effect sa Davao City that's why na-appreciate na ako siya. Amen. So muna katong sa election nibutar ko sa iya ha honest ko ana di ba?
So, kung utana mo, nagmahay ba ka ba? Siyempre, medyo na-icon ka may. Di sa kumakain magplastikan. But not necessarily nga, anong inyong gobyerno, wala man good. Nagkita ba ka nanganak og poso. I was just there, kasi siyempre, maluoy ka kami. Sa third anay lang, kami, ako as a talent, hinambong man paminaon. Sige na, maghinilas na lang yun. Dagan may offer, dagan may nag-offer sa land station. I mean, kung ako confident man kung I'm sure makita kong trabaho, ang akong gikagulan na makasakit sa ko, ang atong mga kauban nga behind the camera. Mga utility nato, kana pag makita sila sa ato, may istorya kay Lako ng mga security guard, mga tanan, driver na mga ingana ba? Sus, ninong para ba ko silang mga anak? Taon na po ng uban na to. Taon na to. Bisa kung sa ugyaw kay di man minaw sila. Mo lang. At least nag-unfollow na lagi sila. Mola ako, okay ra ko. Balag ubay-ubay sila nag-unfollow. At least ang nabilin katurog yung di ba? Solid. Solid nga nay concept to. Ay pagto sa kuan sa ba. Oy, speaking of loyalty Ace maigi atong kauban sa may damilag karon nga kuan na pod teacher na pod online kay ang iyang magic show medyo gakakuan niya magic show pero ga magic gyapon siya sa iyang mga estudyante online. Pwede gyapon. Sagon sa diskarte sa buhay. Correct. Ano kay Ace maigi de? Ace. Alright. Anyway, balik ta. Dila to na ako na ta. Move on na ta. Again sa mga atin sa mga nagpabili hello sa tananda. Share na. Mo naman sa ninyong paborito, SPG Night with Mami J. Ang bayot nga way bahar-bahar. Gusto na ko to i-continue to tong gibuhat sa SPG. Ano nga yung question ako tong niagi? Sige itong mga question. Ano nga yun? Kung nganong dili gaaminon ni Maria nga virgin. Dili ba? Dili ka to natay mga questions nga. Unsa kito kung dako ba or gamay? Dili na pa isa. Namilas katunay last atong kuan. So to kito brad mga questions nga dili nimo mapangutana. Unsa kito? Something like that. Dili ko kabaloan. Remind us mga kapamilya kamo man kay mahadlok ka mangutana. Something ba nga mga kuan nga hadlok sila mangutana. Okay, so that's why nagbasa ko og mga question and syempre sa usa pa lang ka question daan mabuntag 30 minutes ang mga tubag. So mo nang kuan ba? Naka-remember ba ka to be? Topic na mo last sa one SPG Night. Mga questions nga wala ka monitor milagro wa kami monitor Safe ato last Sunday safe. Safe dito ko tong last Sunday dito na wala siya ka monitor. Kalibo ko ba? Di mga momento mga gusto lang ako i-google tong ang exact one. Mga question man gud to nga mga about sex nga dili nimo mapangutana sa imong partner. Unsa ang pag-convert sa English ana? Mami J. Unsa man? Saan pag-English ato? Mga sex questions you wanted to ask but cannot. Cannot. No. Would not. Parang awkward na akuan. Awkward questions about sex you cannot ask your partners. Awkward. Diyan lang. Or awkward questions about sex that you are afraid to ask your partner because it's awkward. Question that you can be awkwarding. Pwede. Bura. Awkwarding your partner. Questiones the questioning the awkward questioning the jowa. Question di ko man yung sa kamot. Make you awkwarding the relationship. Unsay binayot sa awkward Mami J? Jokward sang. Dirty ko to asa gaya. Di man ni maong isa kong basta natin. Show and sing. Majola sang Jutsun sang sa shumong short na sing kay Julaw singking plus so ayom sing. Dus kay ba Julaw singking plus shukaw sang kay Shukwardine. Lagi. Maawardan? Awkward kaayos siya. Awkward. Shukwardine.
Sa muka kaya na. Hindi ko kasabutan na mag-student na silang Oka ug nga. Kabalabi po ka atong Okinawa, Japan. Dili mo tanaw sini. Talk about Oka. Dili siya mo tanaw sini ging kay ngano ang iyang rason kita ra gibinuangan. Kay mga actors ko na diha nag-acting ra gani na kuy camera, nag-acting. Sex question you're afraid to ask. Sini man gud na uy. Namang yung actors bombo. Dili siya gusto ma-involve sa kuan sa story. Hindi siya gusto kita ra ko nag-iilad kay nag-acting lang na sila mo bitang gitabag sila actors dahil ba. Ay nako. Dili ko na tinuod kay nag-acting ra sila bayot. Ug tinuod lugar ang sa leader daghan kay nangamatay day way actor nga mo survive. Naurot na day wala na part 2 sa uban. Asa ba sa kakitag documentary nga kuan nga tinuod gyud ni tabo tapos gihimong movie nga dili man kay na ikuan sa sinihan. Gamay ra man na nung may nga naglibog ko niya ay naglibog gyud ko sa iya man. Sorry, nawala ko sa kuan. Nara na nakita lang natin. Karon, unsa nag-give question? So, sex questions you were afraid to ask. Sex. The English gid ya. Wala ko kay dumana. Basin lahi na nga kuan. Dili tama ni siya. Mga sex questions nga hadlok ka nga i-ask ba. Karon. Sa mga like sa imong mga office mate, like sa imong mga barkada, sa imong mga partner o guban pa. 'Di ba? So nakalamian ni kinana si Mami J. Ano ning performance o size matter? Katong may ngana ba? Kuya kayo kanang, kuy, medyo katulad ginay kukuy mo. Uy. Kuya na day kun nay kuko day. Dili kay in fairness naman ay mga ngani ba muratag mga kuan kasi galin lang kuan sa guro sa kuan. Dr. Margie Holmes. Kani mo mga komento na mo mga based on kuan lang ni siya kanang personal experience. So mo nang dili na mo appeal si Maria karon kay mamulan na po ni siya. Kay syempre ang image siya gusto nga mo labas nga expert siya. Og daghan pod manggawas nga mga manyaki sa comment, no? Nadagan pod siya basta na si Maria. Basta si Maria. Gusto man mo tubag ni Maria po dili gina pwede itubag kay lagi ang iyang image ba yan. Basta Sunday kakachapi ang iyang signal. Mawala-wala yung signal mga igala. So alam mo na ha. Okay. Gikan pod sila nagkuan ampo. Gikan nag-church so medyo awkward. The more nga it's awkward mga igala. Ay nako. Okay. Ito na. So nanadri ang mga kuan na. Ano sabi? Nagkuan din siya, everyone. Kaya na ako si sa skip ko to na so. Nawala kayo. Pagkabalon niya ng SPG night, skip din siya may gala. Alam ka na nakins. Dante Pilapel. Hello, senta nandiya. Sa bagay, wala ba tayo matang nga swildoan ni? Okay, ito na. Mami. So karon random lugar name. Random. Random nga mga question. Kaya wala man na to. Kita landaan. Wala pa kita magkuan. Sige. Biras. Okay. Jo lang daan. Si Jo lang daan kung experience lahat ng istorya. Si Jo pa lang daon na. Ay kung di paganda ka wala kay Mami J, ready na larga na Mami J. Si Jo atong nalala ko na dagan ba ko na ibawaan. Hay! Pila bayad para mo takom ka pilang bayan. Dapat gyud ka ng i-PM flash account number please. Oy, serbisyo ang gusto ni Mami J, serbisyo. Karinyo brutal. Oy, Joe, nangumusta daw si Mami J sa iyang dating payag-payag daw sa Terry Hills kung mo pa ba daw gyapon itsura. Ang iya daw mga kagahapon sa Terry Hills, napa ba daw gihapon? Tas, di ko na, Mami J, okay lang, gisanitize na nila kay, kuhan daw bawa ko kay chlorine. Daw biyang yung mga kagahapon, kakakita ni mo na sa Terry Hills? Ay, sus. Ay, magalabay na magyapon na din eh. Ay! Pwede ra gud gyapon pagbalik diha. Uy, kuan lang gud gyapon ay. Suso na gyud gyapon butong. On-call na di gyapon dai. On-call ra gyapon. Ang pangutana Mami J, dili wala ko gaingon kang kung si Jo ba ni basta kay. Ang pangutana pila ka buk OJT ang niadto didto. Abasing, sudi na. Dai, magtitiraw na guta, dai. Dai, kabalo na magita nga. Dai, kabalo na magita na. Wala na magit imong production department. Tapos, August 31 na lang sa kinang EBS. Di, magkapulgaray na. So, nagi mga intern, dai, nga na. Walay intern. Wala. Tulora lagi.
Di lang ito magsabaon sa nga batch. Basta kay, sa kadugay ni mo, nag-i-intern day. Oo. Ay. Wala naman kayo. Nato man dito kay naami ka ng kuan educational training. Educational training. Science naman. Science pod. Biology. Science siya kay naamay kuan ka ng sistema sa paghimo sa tanan. Gwapo sa yung department mo kay ikaw lugar na mo'y session. Pati mo mga audio man na po'y session lain. Sa mga intern? Wala sila kay makalitan naman kag nagtingala na lang ka kay karon pa nag-ila niya pag kuan kani angkat sama sa motor. Kay matingala ka kay pag-report sa work kay pareha sila basag buhok. Kumot og bioderm mo ba? Kagahapon pa nag-guest pagkaron nag-holding hands naman. Imong gisimutan ang mga kwandia, wala mga nanimahog Clorox, wala Wala po. Wise kaayo Ginoo ko. Production department baya daghang promo. Ang Daghang mga daghang mausik nga mga sabon ug mga shampoo. Dali ra kay ipahid. Ay, Yay. na-realize gibito na ako, pasaylo ako ninyo po, Pedro, no? Ang MOR, makasalanan man siya ng department, pero tama, na-realize na ako, tama, no? Ang production department yung pinakamakasalanan dito. Kita magiga kadaot gid mi. Alan kay dingo DJ. Basi nakalimot mo ko, di ba? Nagsugod ba ko sa production department. Ay, mao di Dito ba ka na siya kay tungod department? Dili ba ka na siya kay tungod na diha ang executive producer nga labawng bastusan? Wala man. Educational lagi. Educational galing. Mo galing ang giingon, educational. Sige na, din na ta sa kuan, din na ta sa kuan. May mga nakamiss na sa awards na. Paki-share na. Again, SPG po ito, ha. Basi wa na mo LPG. Ay. Ay, sa inyong upat, mga ka-BBS, question ko lang, akong bana medyo gakabuang sa mga porn videos. Mabalaka ba ko? Unsa yung kabuang? Unsa man nga level nga kabuang? Kanang siguro na USB. Member sila sa chat nilang ni Joe Romantico. Ang sa pala ng chat group? Ang sa pala ng chat group na? Badminton champion. Siguro na yung mga USB or siguro na yung mga kuan. Pag imo bang bana na ito istoryahan. Okay. Medyo nalulong sa mga pornographic videos. Kay pwede man sa ningon ang kung sa unang panahon mga DVD, karon wala naman kay siguro kay DVD siguro. Wala na. Diba? Kay sa una makinunong ka na, di karon na sa USB. So for example, kung ikaw nakibana kung sa unang panahon, tingala ka sa drawer, kay na ako nakita na sa production nga drawer sa una. Dito dapit sa bintana, ito pinakasuksok. Dito. Abay sa telepono. Abay sa telepono na mingan. Sa una DVD may daghan. Karon ang ubang karon di naman kay DVD kay siyempre na naman may website or kuan na. Kailangan ba mabalaka ang asawa nga ang bana medyo na sa porn? Ayan. Mabalaka ba? Para sa ako ba, di man siguro sila dapat mabalaka ba? Magawas kong iyang gitanaw mail to mail. Mas mabalaka siya, di ba? Tama, that's the next question. Unsa nga klase nga porn na video, no? Kung lalaki ba na siya, mail to mail siya. Level sa pagkabalaka na may tabo kung dili na siya paghilawas unless mutan-on siya. Mangay siya mabalaka na. Di siya ma-turn on siya ang asawa kung di siya makita og inana porno. Mga correct. Or while chum-chum chenis nagkinahanglan i-on ang TV. Muna mabalaka na kaana. Mabalaka pa kana dai. Dili ba na maayo dai kung pampateaser na, pampaheater? Okay naman lagi para sa ako mas okay na kaysa tuwa dito sa nagblinking lights. Diba? Tama. True lalo. Pero ingani mo gud siya. Nganong mabalaka man ka, ikaw dapat ang muhimo sa gihimo didto. Ngano mo tanong pa man siya glain kung ikaw na master. Bayot. Ay nako. Pero depende man gyapon, sakto man nga imong i-assess kung unsa na nga porn yang gatanahon kay basin ang iyang gitanaw diha kay kuan ka ng katong mga words baka ng mga violence, sadistic, ngingana, mga latigo-latigo. Nagkakaras siya. Onya makita din niyo sa mga group ba na, grupo-grupo, di ba?
mga gangbang, puro gangbang ang imong gipig yang katanawon. Banggang na lang para di kay. O pag banggang tayo. Uy, amino na nato, bay. Uy, tunod na nato. Brad. Amino na nato, no? Kita mga lalaki no mausap sa bayag ginatong ko ano. Kanang magka-age sa taba, magkalain na ang kategory sa imong ginaano, no? Ambot di mo di, ikaw may nagka-age. Aminin na natin. Unsay pasabot nimo? Namay sa una nga bata-bata pa ka imong gusto yung ani kay perfect ani. Okay, hindi na ko ganahan og kaka-awkward na wanay lalaki kay basig dito ka sa lalaki ma-focus. Imong tirada na po mga lesbian. I think naman sa lalaki mo tanaw nga na G2G. Imagine na, mas maka-turn imagine na on. karon sa kanang BL world. Nganong daghan kaayo og suki. Kabalo man mo sa BL no. Wala kabalo ba mo ana? Kana Wala. sikat ang together. Kana bitang boys love. Nga storya puro lalaki may in love. Kanang sa ABS-CBN together nga kita sa Thailand nga mga salida ipasalida sa ABS. Boys love. Kabalo uda. Wala ko ano. Kabalo ba mo nga daghan kaayo ana ang pinakadaghan nga fans are women, are girls? Pareho na sa lalaki, mas ganahan mo mutan-aw og G2G, di ba? Ang by side gusto pog B2B. Uy, pangutana ba na mo na si Maria Ana sa una? Si Maria. Wala, dili daw sa ganahan. Oo. Sa ganahan. It's one thing to say it, it's another thing to basa. Ay! Di ay? Mo ba? Boys love? Nano day. Na. Ang tanan kami kay naday. Di kayo sa klase na. So again, let's go back to the question. Mabalaka. Again, depende sa unsay rason anong nahook siya sa porn. Tama ba, Mami J? Okay, ako ikaw na kay kaisog nga mangutana sa amo nga di ta kailan everything. Why not talk to your husband about it? Okay. Unsa na imong gusto? Nga sigag tanaw ana gusto ba nimo nga mahimo kong Wonder Woman nga malabaw pa ko anang nitanaw nimo si Maria Ozawa diha. Basi na may insecure siya no kay yang ganan tanong to tong sexy tay ko you vibes na ka no? Oo. Basi na nimo na po siyang opos. Basi opos na opos sigarilyo. Pero I think na isa ni siya sa advantage okay? Kay ngano? Ang lalaki always gina siya aggressive or I mean mas majority mas ma-aggressive siya kaysa sa babae. So kung imo na siyang itumpangan, medyo magkapoy ang babae kasi sige na lang hanggat ang babae. Uy, di ka kumpiyansa kay mga babae may kuan gyapon hilom lang. Swerte siya. Kuan kaning kung aggressive pud ang babae, di ba? Pero biologically mas aggressive gyud ang lalaki and nagi times nga naman daw. What is the reason? Katong testosterone, atong hormones and then kailangan but nga women have that also but there's really one there is really one reason why men are very sexual in nature. One, because of your genitalia, because the genitalia of the males are going outside. It's very easy for it to be kanang tandog sa outside forces. Tapos, pwede ra paligpitan. No, because the vagina is in there. The clitoris is down there. Lisod siya matandog. But you're like, especially kung kuan ka, tuli. Kaya open diyan na imong cockhead na biya na dito. So anytime that your mind is into something, dali ra kay mo relate because your genitals can rub in antenna. Your hands. Grabe nga antena. Tandog ang mga whiskers. Mga whiskers Aysa, miss, excuse me, miss. Pwede niyo matandog ng antena? Miss, tanduga sa mga wirings, B. Okay na unta. Minadabig mo nga ng babae, asaan ay mantina ka ng rabbit ear? Uy! Rabbit ear. Bluetooth. Pero, ang point na ko ato, at least man lang, kung mas dagan og gawasan ang lalaki, at least, na siya porn nga pang compensate. Nga pagyapon siya. Dili gyapon siya kanang kuan lugar kanang mayin siya nga. Okay, follow-up question. What if, ibali na to, ang babae gatanaw sa porn, okay ra na sa husband? Mas okay na sa ama. Usay kay makuan ka, ma-weirduhan ka. Na siya mo'y nagtanaw. Diba? Lagi mga unfair na side doon sa... Ang gatanaw nila katong mga gifted child ba, itong mga dagko, conscious na siya. Grabe na sige ka.
Hindi siguro pero ako magud di murag makinky ganan ko. Kung kana girlfriend pa nimo, di ba? Kay imong mga dreams, imong mga kuan nga gusto nimo mahitabo like kamon duha magsabay og mag-masturbate mon duha. Uy, di ba mga dream nimo? Kana moy okay kay na pero kung minlahi na po na story kung minyo mon duha. Awkward. Nga matigitan nimo siya mga awkward. Mo ba? Mama. Muna ako, maski ako magtanaw ko porn, di ko magsaba sa akong wife nga nagtanaw ko Okay, awkward man na pero kabalo siya. Kabalo siya sa ako nga makatanaw. Ay bawa na karon yun na, tanaw siya yun. Okay, next question. Hala ka ni gwapo ni. Is there such a thing as too much sex? There is always too much in everything if you will do it too much. Too much of something is bad enough. Nabitaw na, di ba? So kung adlaw-adlawon ka day, mo reklamo ba ka? Kung imong ba na gusto kadlaw-adlawon, unsa man na too much na ba na? Mo na pangutana. Kung binyo mo duwa, di ba? Madlaw-adlawon maging uyab na. Para sa ka Mami J, unsay too much ra sa imo unsa nga kapilan? Okay naman ko, wala man ko too much. Uy, pero nagdahom gid siya in taon na. Mo na akong pasabot. Ang pangutana po kung kinsay mong kaengkwentro unsa na nga pasabot nga too much. May man to day itong bata-bata day kay mo mugaping ra matag till up day. Atong mga edad ng mga boy negro na day order patag lumi, order patag bihon, Jollibee, crispy pata para mo balik na sa kapag chocolate. Oh, paguman pag ka time sa una pa. Matug sa ko kadyot ha. Balik sayop ning ano. Nagkwentro ka ba yun? Sige lang anak, quit ba yun? Uy. Hala, yun sa mani. Uy. So, depende na sa imong gikuhan. Siguro kung medyo bata-bata pa ka. Pwede ra ikaduwa no, mga ikaduwa diretso. Wayo nungay. Pero grabe na kayo. If you are physically able, why not? Nga, sa bagay. Manang naikuan na. Siguro kung niabot na sa punto nga mag-sex pero kanang wala naman nag-enjoy ba? Pain na lang bitaw, pain. Kana siguro no? Mo nang lisod ron sa kanang magkig-partner og half his age. Yeah. Edad. Di na din ang incompatibility. Lactobacillus cirrhosis strain. Ayun. Basta pa sa ato dawaton lahi ra jud. Pero ako okay ra jud ko man. Teka muna. Shout out muna ta. Dugang sa ko, kaning ang physical manggod nato sa ganahan kita. Gusto pa ta nga pirmi everyday pero ang physical medyo dinha gid ta. Kuanon kanang Uy, depende pa na sa edad po na kayo mag-matter. Oo. Edad ang mag-matter na sa edad. Mo gyud. Like 20 pa ka kana noon bahala na. Paig na, Wabi Vincent, Mami J. Hello, Carl Cartagena, anemic ang labas. Chicks, Chris Box. Hi, Mami J. John Michael Batilo, Brad. Musta naman ka, President? We miss you, President. We miss you, Mr. President. Kani siya, naman ni si chat group. Siya may chairman dito. Siya kaya pa naman presidente. Share na mo. Atong sharer na si Ken Pamad. Mia Khalifa is the best. Wow. Uy! Trafalgar Waterloo. Si Mami J na titabi. Of course, Mami J. Nagkapata daw si Mami J ingon pa ni chicks. Ang lalaki murag bumbilya, dalara mo init. Ang babae murag fluorescent, kailangan pa ugay-ugayon para mo init. Uy. Ana man gid no. Dili tanan. Dili tanan. Uy. Alvin. Init daan. Aloha Amor. Depende sa bulan. Dante Pilapil Jr. Hello, Sentana. Angelo James Galigo. Saiken Otares. Hello, Sentana. Russell Rebeliesa Ibonia. Alright. Pakishare na sa atong kwan. Salamat sa atong mga sharer. Maricor Makalele. Hello, awards night. Hello. Makalele o Makalele? Lele na lang. Lele na lang. Okay. Alright. Shout out. Boss Rico Polmo Diaz. Hello, sa tanan mga taga JBS. Hello, Senta ng Desert. Boss! Mga bida. Speaking of Mia Khalifa, kanang mga ingana, bitaw, dili na hugas search mo ingana. Kanang mga acting, bitaw.
Kana mga professionals. Ili ko gana mga professionals. Dito ko sa Amateur may mga nindot. dito ko sa mga katong Amateur, mga homemade ana. mga CCTV. Mga CCTV. Mga kana sa akong ganahan do. Kana mga amateur akong ganahan. Kana mga webcam Kana nga mga kawat-kawat. Kanang mga turn to something. Okay. Seduction. Okay, ikaw ba katulo sa ako ahas mo tanaw ana sa Korean ha. Sabot-sabot na rin mo duwa ni Poppy Kamuhan na gid mo. Mami J maragwan jud ba gusto gid mo connect ba? Ikaw ba ya gid ha? Di ay ha. Mula ko katuluan pero wala. Pahipi lang mo do ha. Mula ko katuluan pero wala jud ko ka-try sa imo man. Pa-experience lugar. Pa-try B. Pa-experience. Okay ne. May husband na sa ang iya daw ba nagamay day? Unsa daw imong position nga inyong pwede nilang i-try day? Ala. Missionary. Na lang day. Missionary niya. Pag missionary, dagko magtiyan. Wala gyapon mag-abot. Yapon oh. Di ba? Dili mahigda na lang gyud siya. Ay, kani. Mas ganang ko ani. Sit down na lang. Sige daw siya kadungog sa iyahang mga friends na kanang about anong oral sex pero siya wa daw niya na experience. Unsaon daw niya pag-entice sa iyang husband. O sa di babae. Sa iyang husband to give me oral sex. Hindi man gud iduot dito sa shower. Dili iduot og kalit, pinahinay ba? Kibali ikaw mo imong i-push lugar na this way to the relocation area. One reason man gud nga nang dili ga ana si Mr. is that okay, we went to the like it or not flower man gud siya so naging nang alimyon gud sa ay. Raba na sa atong friend diha nga jumboy ko no nga was my tarsilin kay shooting man ko no. So fake nga you've moch. Fake nga you've moch. So ako siyang giingnan nga pwede man. Himuon sa shower while the water is running. Yes, para naikuan. Para surely majun hotel seri robot ang mga kanal. Mami J, mayra kay kamo storya ana ba pero katong akong gitry marag malumos gid ko. Malumos ka? Basig malumos dai. Malumos ka sa ilong meno. Ala dili man pud nimo. Dili pud nimo full blast ang shower bubuang. Sorry, gi full blast man gud to. Mao ka. Sa apiki man kayo, tindo mo slide man. Di ko ginawa man. Mo slide man sa tiles. Balin tabi. Dito ta sa gasol. Ba dito kay gas ang baho. Mo na yung nakakuhan diya. Pero wasa ng bata, di na kadungog, di siya kabalo. Pag-engage ninyo, ana, namin ginay mga floor play, mga, you can basically lead him down there, going down there. Pero, para dili kayo siya awkward, ikaw mag-una sa iya, and then, ipuli mo, ganyan. Kana siya, and then, storya bito din ka nga, kanang, marakag na kay leverage ba? Nga, grabe, dili ka makuan sa ako, pero, sa imo ganahan ka magpakuan so partner ba in a way nga makasabot dapat patas siyempre dapat makasabot ang imong partner dili kay iya lang selfish kay siya ba murag ana bitaw ang pagpasabot mas maayo magugamuhim ugod problema ka kuno ikaw gyud ganahan gyud sa mga style mga dila ba abot-abot din niya Guy mo gani ka man. Wala na bata diya, Jo. Wala na bata diya, Jo. Ako gipagawas. Pero di man siya kadungog kay naka-headphone man ko. Pero ikaw may nagstoryaan ng kwan, be. Wala naman. Si Reyes, grabe po si Reyes Ancapio. Kana lugar parehag height ni Dagol, Kuya Bern. Gaon saan na nila pag-perform. Gracias. Kapwa pariyo naman sa niya nga mga unano po diyang ka target. Gawas ko si Mahal, pangutan to si Mahal kay iya mga normal magini iya mga boyfriend. Lagi ba? May pa si Mahal nag-trending na sad na gala. Di ay. Mahal day, gwapo na pagkikuyab day. Ako na kay kwarta mapalit man na nimo ging.
Dili oy, wala mang daday beauty ra man gid ang labanan, beauty ra gyud. No, beauty uy. Uy, no ko. Nagbi mabikil. Katsana kay mahal. Ano mabikil man kaday nga beauty ha ra ba gyud daw, beauty ha lang daw. Ambot lang. Ambot lang, Ginoo ko. Di gyud madaday. Nagdebate ra ba sila sa hello? Ikaw bitaw day, ikaw kay judgmental kay kaday. Kung ka racist. Nganong di man nganong di makamuto nga si mahal gi beauty ha lang walay kwartahan sa mong taong ko. May mangkag mangga kay bisag aslong paliton. Uno na nauso na karon mga chihuahua. Pinalagi uy. Kuya ba kay galan sa pet? Hello ko da kang Vincent Kotamora diha sa may Malaysia. O yan. Paki-share boss, paki-share sa tong video. O kanina isa. It takes me about 30 minutes to climax. How can I speed it up? Sa? Speed it up. Speed it up. Speed it up. Babae siya, lalaki. Babae siguro ni siya. Climax man sa babae. Moabot daw 30 minutes. Dugi gid ng 30 minutes, no? Average day sa babae day. Wala na igo yung G-spot. Katulad kamo Poppy ug Jo, unsa day average day nga speed na mo dapat mo climax siya? Pila day ang minutes? Nganong ganahan? Kon bay mga di ra sa maabot og more than 10 minutes siguro kanang pero kung mag-agi magugaw ano? Mag-agi magugaw og ganing foreplay, di ba? Mo galing so average. Agi mo no. So average 10 minutes. Mag-start. Dito actually kumay ka mo perform like oral katong nagsugod ka og tilap sa kuan pa lang sa doorknob pa lang. Abi ko mag-start sa suggestion. Abi ko mag-suggestion mag-start. Oo. Mo gawas na yung mga sticky fluid na dito. Kana ba yun pala ka? Agpas na diya kay kaunon tanan na. Pag makadungog na mo ani nga tingog guys kanina niyo. Kala. Start na din ang timer? Timer starts now. Nag-imagine na si Mami J. Nag-imagine na si Mami J. Taoy, nakikuan basta. Sa to tingog Mami J? Wait, so 10 minutes, average 10 minutes day. So kanang 30 minutes day. Taas na kayo na ba? Taas na kayo ng 30 minutes. For me, mas dili ko ganahan og dali. Mas gusto ko medyo dugay to prolong it. I mean like, you don't do that every day. Sa lalaki, okay ra sa ato nga mo prolong. Pero kang babae magod kay multiple orgasm magod na sila. Basig naluoy na sa siyang bana day kay gihangos na day ba? Basig kapoy na yung bana, naluoy na sa siyang bana ba kay gihangos na. Mo nang gusto niya nga ipaspapasan na. Basta hindi siya ganahan sa bana. Hindi siya lami sa bana. Diba? So, saan niya pag speed? Tabangan niya? Iyang sir? Mag-awat siya. Katong apin na lang siya. Ang ako sa pangutana, kinsa man ginang nangutana? Babae laki? Babae galing. Babae. Pag may ka-climax, babae man yun na. So, nagreklamo siya nga dugay kay magawa sa feeling niya, 30 minutes, bro, dugay daw. Gusto niya nga madali na. Dili man, good. Ang iya sigurong concept of sex is dapat magdungan sila. Pwede. Pwede man ka ganon. Or dungan, pwede lagi. Pwede ang konsepto niya, dungan sila. Pwede sad, naluoy na sa siyang kuan. Kaya gihangos na. Naluspad naman yung bana, gilagom na ba? Or dali pwede ang bana, mo nang gusto niya nga dali na lang po siya. Depende pwede naman ang kuan. Inyo man guna, kay naman nag-iingon nga kinsay nag-drive. Naaman na ginaingon ana. So, depende man na sa inyong sabot nga siya ang imong ipa-drive o sa inyong sexual activity, siya gyud ang driver. And then for a change na dayon puhon ikaw na pud mo drive para makaratan siya or ana. Depende man guna kung kuan kay syempre ang mag-drive ang mag-determine kung kanus-an ako ni humanon, kanus-an ako ni kuanon, mao biya na. Okay. Hala, kanina. Sa mo lalaki, depende pa na sa beauty. Doorknob pa lang daan ba? Nagwapa kayo. Doorknob ba gani? Wala. Dili. Nayoban, Megs nga, kanang tungod sa kapangit lugar, dili ka ma-arouse? Ano lugar ba? Nakoy question ka, Mami J. Dili pa na sa beauty ba? Mami J. Kung sa guy, mong gusto, dali ra siya o dugay-dugayon ni mo? Dugay. Paano niyo makontrol na? I think mas makakontrol man lahat ng babae. Ikaw. Unsa man nimo na para sa gay. Oo. You don't hit the G spot.
You don't hit. You don't go for the bullseye. There are so many rings. Pero ang problema mo sa lalaki na, I don't know lang kung kay di mo so pag-maintain kay kung di po mo ng G-spot ka doon, muluya man po. Dili i-maintain mo lagi. Pwede man, kung kabalo lang lagi ka mo pa mudula sa iring, mudugay gid yung dula. So mo lang mo expertise. That is why itoy, Mami J, itoy. That is why mag-communicate gyud mo sa imong partner kay para makabalo ka sa after ninyo mag-sex, before mo mag-sex, dapat kabalo ka nga, giganahan ka ato, pinakagilok to, ano siya kanang para nako sayop na gyud kaayo sa usa ka sa partner hang dugay na mo nag-uban, di pa gyud ka kabalo gihapon og what his G-spot, what turns him on, ang iyang pagkatao. Nagtanga ng gyud ka ging. Selfish ka, imo ra ko galingon ang imong dapat kabalo na kadugay na baya mo. How come you will ask sa mga tao, dapat ako ani, hey, yung sana mo kadugay di ay nagunsa di ay ka, nagtanga ra ka in front sa iya ha. So when you're together, your mind is somewhere else. Ano nag-uyab pa mo? Correct, lactobacillus cerotas. What is your point, diba? To be with the person. You wanna be happy with him? Kabalo na ka sa isang a relationship is like a dance. It will not be beautiful unless you together will dance to the music together. Dili kay ikaw lang. Kasi dalawa naman kayo. It's a duet. It's a duo. It's, di ba? Yeah. And daghan ra ba gaingon, Mami J, nga kanang ay dili man gud na sex lang ang relationship mo, ana man day na sila. Dili para which is qualified. Yes. But it does not also mean to say na wala na lang walay sex. Because it's important because the physical thing is actually the horizontal expression of the vertical intention. Unsa? Kajula paki-otro ba si na sa lagman ra to nimo paki-otro. It's the horizontal expression of the vertical intention. The vertical because it's going to the head, right? The head is what is your intention to love the person, to be with the person. But the horizontal thing is the physical thing. That is you express your love. That is why when you are doing mo yung ko sa mga bayot nga wrong yun ang mayon ka straight nga lalaki love kay ka wrong. Why? Asa man daw straight karon nga lalaki nga mag-imagine nga imong Louis Sherlock. Diba? So the moment na mag-tar sila mo nga gilubi-lubi imong Sherlock imong kalubihan. Siyempre yung imagination ana ibiyang kung asa man ang love diha. Because kung napanay love, when you're doing it, you're imagining your partner. Lipay mo siya nga lamis. Ang bayot ang straight magtar ko gyud nga ang lalaki kigtar sa suyot ang bayot gi-imagine mawa mo kuyos day. Diba? So asa ang love sa mga bayot ay mo pagnganga kung straight inyong uya. So kung kana man day nga topic, Mami J, kung kana man day nga topic, Mami J, so unsay mga storya nimo kang Sanderford karon? Ay, buwang-buwang man siya. Sige atay. Ay, teka muna. Hello dia kang Manuel Bulawan. Hello mga KBS. Also Carl John Wong, mayong gabi Joe Diera. Hello dia brother, and also Manuel Bulawan again. Kamurang upan mo sa pasabadiri sa Kingston, Ontario, Canada. Lano kay diri sa Balay Animals kakuyaw sa among pamahaw. Good morning sinda, pamahaw morning dito sila. Uy. Pamahaw din. Hello. Good morning. Good morning. Okay. Next. Again ang amo diri gipambasa na among mga sex questions na medyo hadlok ka nga ipangutana. So kami na lang mo pangutana para sa inyo mga gala. Dila nga mangita sa kodri mga agoy akong bana nanambok edge na mo ismetog sang ang Noche Buena sa ayes unsay buhaton sa Shokomber. Ikaw sa i-translate ba ginawa ko aton sa to? Nanambok daw, Jumbokers na, nanambok na. Di na mo tindog ang poste sa Meralco. Oo, kay nanambok na daw. Ano ko tanan Herb dili po Joey ang ngalan dili ako kuya wan ko pa sa ko asawa ba balik si Lingling nang utana si Ling 5 years ay 5 years ago man ning question ni Lingling
ang pangutana tinuod gyud na siya na ay kalabutan Wala ay sa hagas. potency. Kapilan ako nagipangutan na be, di ba? To nanambok ko bininiwang ko ron. Na be diferensya sa kwan? Sa kwan be? Ka-strong? Nadugangan ang girl. The same ra? No? O the same ra lagi. The same So, wala nadugangan ang girl. Di, ang nakalamin lang karong nga niniwang ko, mura ni Tasha tanahon. Nabawasan man ang fats, day. O say, Normal. ini mo nga dako, manit, tanawagi, doot sa ang kwan, day, post-on, day, para murag dako. Iwala sa... Mura nakapungsit o ka ng Colgate ba nga ka ng wala bitaw, toothpaste bitaw? Kanang yan, nagid ba? Gipilo-pilo ug mayo. O saan na, day? Nanambok na daw, day. It's not, di siya lang, day, tama, nabasa na nato ni day last. Dugay. Nabasa na naman din ni last ni kay Usahay, ako din gi-advise ni, kung ipag-diet galing nato ang usa ka tao, member sa tong family, dapat di lang siya sabay mo tanan. Kay mahimo gyapon ng, like for example, no rice ka, pero kamo sige gyapon mo gumba, grabe inyong rice, di gyapon na effective. Correct. Oo, ma-depress lang to siya. Yeah, ma-depress. Like for example, may mo nga mo decide mo din nata mo inom og soft drinks. Oo, niya ikaw galaklak kag Ikaw kasala, wala na gyud. So damay mo tanan. Kung di siya mo soft drinks inyong bana or asawa, so kamo tanan damay, wala na tubig na sad mo. correct. Kung may mo nga mo cut na taog sugar, then kamo tanan cut og sugar, Wala dili na. pwede nga siya ray dili. Kita mga on dili, di gyapon na Correct. promise. Di magsilbi na. Effect. And again kung nambok siya, nakita na nagi mga effect nga na may gala. Pangita na laglusay kay magahim tong lusay. Kulago. Dili tupad na lagi rin kay matag karon nun niya na ay mo kuskos imong kilid ay. Oh, Oh. luya pa. Ala. Normal ba daw nga molest daw imong sex drive kung maminyo na? Ha? Dili. Depende kung walaon ninyo yung mga istorya nga mga ingon ana. Lagi Di ba kanang kuha na mo? Dili, Dapat di na mawala. Mo ba nang giingon gid nga you don't stop on the relationship pag naana mo. Every encounter has to be a surprise because the element of surprise, the element of mystery adds to the excitement of the physical activity, which basically means to say pag hinayaan nyo lang na basta lang magiging sumugid na. Nga naman good ni siya, Mami J.O. Naman ko yung mga old-fashioned kayo nga mga girls, labi na kay ang ilang bana, ni kalit lang, ugnay something nga nahitabo nga bag-o na pud ba siya. Magduda na dayon. Asa na po ka nakatuon anak? Imo na po ng babae nga kwan. Nagdala mo ka porn, nagbuang na baga. Unsa na po? Sako na po ni may kwan. So unsay sayo? Pungingana. Unsay sayo? Mo. No. Wala mo nagstorya. Ngano pakalitan man bisag ikaw pakalitan ka di matingala kay gyud, di ba? You really ask questions but if you talked about it before, it was basig kwan ba? Nahimo ka natong yan. Tama. Walay problema. Basta tama mong yung Mami J ba nakalitan. Nagdadala siya glatigo, hoy. Anong galatigo-latiguhon kung himo galit? Kanang, hoy bayod, ganun yun nakapusas ko, hoy. Basta ni mong pautong. Kigaid na ko nimo dinhi. Ang problema, Mami J, kay dili pod mo sugod permero pa lang, ingon pa lang. Gisuggest pa lang. Gisuggest pa lang. Tungod po siya ang pagka-old fashion. Dili na yung ay. Mo na. Mura mo 14 years old. Nagminyo pa mo. Uy, ganun imo gikulkog, uy. Imo ka gaya na sa una. Ano ka pangulkog na ka? Alam niya. Ano na dan? Diretso na rin. Mas pasi. Ginuko! Iparo ko diri! Parok bigay ko anak Oy, in fairness kami ni Lingling bisag padlong na mi sa 30. Oh, sorry. Padlong day sa 40 day. Tinol biyan nang kuan gid magstorya gid mo may gala. Constant yapon ba? Dili magstorya niya mo reklamo sa gawas, mo reklamo sa mga ma. Dapat dili kamo duwa di mo ma-awkward mag-istorya about mga binastos. Napagyapon na dapat. Pero what if imo pag yung Pero ayaw sa mo pagtaping na mo sa simbahan ha, ayaw sa mo pagstorya. Oh, ayaw pod. Ayaw. What if kaning mas difficult nga sitwasyon kaning LDR ingon ni Kit Jorino unsa na lang kami
2 years LDR unya inganaon pag yun kailangan pag yun i-cultivate ang sexual Patay na. something. That's exactly why we have internet, darling. And we have sex Gamiton. toys. Kaya struggle si Rico Suave sa tuwa, Brad, no? Ang hirap. Ano man? Siyempre, long distance asawa. Oh. No. Amo ka ni. Oo, ang hirap. Sudoy. Struggle siya. Sige, batong karon, Brad, sa mga karon, sa mga online karon. Share daw mo, comment daw mo, bigat mo naka-online diya. Na actually Style na lang. nakita interesting kay siya nga kung nakadungog pud mo ani nga invention ha. Katong kung unsay hikapon sa mister sa katong isa ka kuan murag Bluetooth siya nga mo connect. Example, ang mister kay naggamit og katubitang flashlight, katong flashlight ba? Yeah. And then Bluetooth siya mo connect sa computer sa iyang ka-chat. And then si wifey mo po'y mulihok po dito sa iya, napoy mulihok sa iya dito. So, naka-connect lang ka? Electronic sila doon? Oo, electronic. So kung unsa pa Basi na po siya kuan vibrator nga Oh, connected nga na ba nga? Bluetooth. dayon connected kung unsa pag trust mo po dito ang pag-in. Wow! Kada. Naka-synchronize. Oo, napay bra nga pwede suoton nga kung dito po di ka wala po, sa lalaki. Oo, nga. Gusto siya nga dito siya sa iyang kuan ni That's Paul. exactly right. So naka-advance na karon, di ba? So, pwede ka pong bato na. O mag-game mo na lang dahil mo ka ng kuha na gilain di magkinamutan lang. Mo lagi na gyapon, nagyapoy apan Mami J kay mingan man din sila. Sa man ay jokir mo ning ano eh. Sila ra man gyapon ang magbuot. Ino ni mo kay mag-ginukir ta kaysa mag-ginukir ko sa uban sa mga Tama. Tinod yun. Na-threat dapat. Oh. Gwapo na nga. Sige, di ka gusto. Dito ko speak ka silingan. Asa ko maasa Abo, sige ka ratong TikTok. Mag-jokir ko sa mo, mag-jokir ko sa lingan. Sige. Pero silingan kasi TikTok, naka-attire per me, naka-shorts, pick-pack kayo. Na. Uy, ako'y ginoo ko, my God. Digi ka makadungog ani nga sound, no? Ginoo ko eh. O say sound na ninyo, Mami J. Ha? O say yung sound sa mga kan. Lagi sapatos lagi. Mark Teams Operio. In fairness na si Mark Teams, sabi niya, nami isa ka kauban mga nga lalaki siya pero ganahan siya tanaw og laki nga nagchula bells tapos ganahan siya topic og lalaki nga naibulitas kay nakatesting daw siya pero gidinay niya ibutang nato siya sa pangalang Dudong listening Hunger Buster Nazaret. Unsa daw? Kasi bisexual yun ang lalaki. Basin. Kaya kung straight guy you will never like looking at a guy's penis. That's period. Yan ang Mala siguro Bernatch. Mm. Ganahan ka Bernatch, di ba luod? Diba? Dan White. Oy, Dan. Yourself. Si Dan Oyan. Ako lang i-shout out. Dan Oyan. Tapos sa New York siguro karon. New Sino York. si Dan Oyan? Katuba si Bayot. Yesterday. Hello, Dan. Nasa New York ang bayot. Oo. Wait. There's usually more pain than pleasure when I have sex. What's wrong? Maybe you have something inside you. Babae na. Wait. Wala nakabutang. Pakibutang Kung babae palihog. ka, have yourself checked by a gynecologist. Kung lalaki ka, basic there's something in your genitalia nga. Munang pain Kay- imong kakakuan. Kung maka-feel kag pain, there's really something wrong physically. If it's pain, really. Okay. Physically, there's something wrong. Kung Kaya pain. na may mga sa lalaki, labi na sa penis sa lalaki, no, kanang mga physical defects nga, mahiwi na, kita bita mong notes nga na baliko na yung mga na. Those are physical defects na pwede ma-correct with an operation. Ay uban ana sakit kay na pilo gyud ba ang iyang kuan organ. Those are kuan kanang inborn or something or or sa disgrasya siguro or something, but that can be corrected with an operation, with a surgical ano. Okay. Pero kung sa babae susulod usually ang painful siya if na siya ka ng mga polyps, kanang mga sa sulod. Sa sulod yun ba yung mga cyst mga ganyan. Especially Kasi kulang lang tong style ni mo nga cream silk dai.
So di na, wala na yung cream syrup. Wala na. Mami J, basi Easy na, nabilin ang easy. talong Mami J na naputol ba? Kato naputol. Wala nakuha. Ano man tiniran magtalong? Uy nga, timingon lang good nga, wala di ang asawa ni Joe. Sus may galing Joe, wala mo nagsilinga. Kabalo ba ka Mami J nga naglikod ra magbalay tana ron? Ni Joe. Galapay ba niya din eh? Di ay? Naglikod ra man mo. Pag ano naman sa Pikas Black mo, pag mo yun ra si Joe nga maghalay galing kog tuwalya nga blue Mami J, wala si Mrs. Ana. Oh. Gang, mo na. Bato na kadalabay na ako usahay nakita kog blue nga tuwalya. Mo na to. Wala gyud mo na gets Wala gid. mo na gets ang Hindi mo na-gets nga ikaw gid ito. Mami J, hi Mami J. Hi Jai, labay lagi ka Jai. Happy Jai. Ay gyud mo na gets gid. Gini mo nga pagsukad na, ano ba? Ay, I've been faking orgasm for 4 years now. Why? Is it wrong? Wrong, no? Yeah, very very wrong. Usahay man good just to fake pod nga i-please nimo imong partner. Why? You need to do that para mo to keep the partner. But it's wrong. Why? Dili man ka ma-pleasured na what if makakita kag somebody that can really bring you to the highest orgasm. Agay, kato makasangkoy mong pusod sa fluorescent lang. Exactamente. For a while it might be right because he's there and he's happy because siya kapalo. Especially daghan may lalaki nga siya nga sad. Pag mulurat-lurat ang babae, aglo-aglo, abinilag yun na yun. And women are very good at that. Now, kabuhaton po na sa ibiyang kay kabalo siya gyud ang yang syunaning dahil Ginoo ko kung butangan kung walay kuan day walay ulo-ulo hubag, meaning to say shumay wala na gyud may like Ulo ubag. Kung way ulo may at least hubag kaysa kung way ulo-ulo mo ragwarts. Imagine gani 4 years na ka na makak sa imong partner sexually. and yourself actually. Lagi. So come to terms with Pwede ba na mag-round for annulment? Pwede. Pwede. Oh. Sige. Kadula. Ni flashback lang kung una ba so nami kauban sa hiking dire. So na medyo medyo gore times na. Pero in fairness, Brad, matsuhon pag mo siya kay biking man siya jogging ka basketball so nang bata-bata siya nga panahon. Di karon lagi kay siyempre kung gore times na siya, so ang Jusawa sa ayes medyo gore times na po dai, di ba? Kay prepare mag-edad dai. Ali actually mas edad na bagay saya. Karon kay gusto pa mangyapon siya mag-goan, mag-ratch. Gusto man niya tapos gusto man niya mag-foreplay paghapon sa Jusawa. Okay lang naman. Why problema? Okay. Bayo problema gusto niya nga mag-foreplay pa day para malangay day. Dagig naman siya siyang Jusawa day nga kung magkayat, dili na ka magdula-dula pa. Ay kaluoy. Kalangay ba nimo? Ta-perform na kayo ba? Grabe na kayo ba? Gignan na. So sa mang yun. Mutira ka kay kung tira dili kay sige pagdula-dula. Kalangay-langay karaman. Kasi sobra na pod siguro kay pod kadugay. Dili lunes pa siya nagkuan. Lunes pa siya nagsugod, Martes na to. Bro ko naluoy day. Nalingkamot na siya day kay siguro nakadungog sa ato nga niinta nga. Uwan gyud ka lang ng foreplay. Naon day. So na foreplay gignan mga diretso nga oy. You don't discuss it over dinner or something. You don't talk about it. Magina may tabo. Oo. Mas ganahan ko og kuan kanang partner nga nakasabot sa ako sexually. Mo gina akong isa sa mga kuan. But di ko gusto na magyak-yak. But for that to happen, you need to talk. Nobody is psychic. Kinahanglan yun, magstorya mo. Kaya dili man mo mga magician, dili man mo mga psychic, makabalo kasi ang ginahuna. Si Mami J, manggani, wa magay na maligyan psychic. Psychic. Lahi man to. Ubikik na ito, ubikik. Sidekick. Hot kick. Oy, loko na kang Geno. Gibali naman po ni ba? Simblante. Pa-shoutout to my lovely wife watching here from Davao City, Luella Jane Copes. Hello. Okay. And okay. So, well, looy lang to mong kauban may gala. Gignan mo gina. Ay, nako.
Patay. Naikuan kang Kalalay ba figurasyon. nimo? Kang Christopher figurasyon, no? Like po niya, ako man nagiingon sa akong ex sa una na mag-ginokir ko daw ko. Asa sa mag-ginokir? una na mag-ginokir katong kuan ba katong example unsa man to mga types of joker kanang joker daw kayo kung mag-BJ ang babae kanang may nga good. Nga na ba nga example ana nagsuggest ang bana unya ang asawa ingon na joker mo giningan oy mura mo nagnasa puan joker mo ayaw na ana da di ba? Tapos ingon din iyang ex nga mag-joker daw ko dili sa iya ha. Unsa iyang gusto sa lain lugar na kubuhaton sa muka di ba? Murag nga na ba? Kung di ganahan si bana nga or boyfriend nga kuan mag-BJ si girl or unsa ba ka na nga kuan something na new. Dili gusto si girl so dito na lang sa lain. Give her a book about sex and make her understand the importance. Maybe not the importance, but the essence. The essence or whatever that you can get from doing that. It's not merely to pleasure yourself, but to pleasure the other person. So like I said, kung ganahan ka may anaa siya una para automatically she will do that to you. Kanang makaingon gid siya ka. Hala unsa to? Ay, na or kanidi ay so unsa man dinhi ay na mo kailangan pa man ko mo tindog ani ug mag-umpak-umpak. Hoy day, mag-umpak day ay. Di pwede nga igor ka maghayang. No. Ito isa pa. Hala ka ni mag-worried ba daw siya? Kaya ang iyang Anave ayara ma Sugausan es kung mag-Jackie Lo Blanco. Ay nga na. So kibali pag Ratatouille Edge mag Sugausan es. Yes. After pak hala mag-Jackie Lo Blanco pa haya pa dayon makuan. Si Mami J ang imagine. Mag-worry pa ba daw siya na or dili? Dili psychologically impact ba ani sa babae. Mayon din siya nga am I not enough? Balik ba ako? Mga naman na. Really, no. For me, you have to understand your partner. What if, yes, but as long as you've gotten off na. Siya na ang pleasure kay mo na, let him be. In fact, you can contribute to his excitement by doing it yourself, dili siya. Oo, pwede ka That's helping him do that. Kanang tanawon bitaw nimo siya nga murag maglaway pug kang tanaw siya. Ana, correct. May na kay tabang mo sa family planning. Dili naging anak man ka especially kanang sa bata pang grabe mo Chocolate Smash soya milk. To the point nga dili na siya kay ganahan sa actual. Kaya dito na siya ganahan sa Jackie Lo Blanco. Ay. Pero paano yan? In fact, dagan kayo kung istorya nga mga kailang nga mga minyo na who will rather do the jack because ingan sila pwede mahugtan, pwede maluagan imong kuan ka magbuot. Kaya Jusawis H kay Shuag Sing naman di naman wana Shumi Sing. Tumaw to. So nga na, so mo nang mag Jacqueline Smith na lang soya milk. But if you wanna keep the relationship, then ride on eh. As long as ikaw man naka. Is there a such thing kay gusto man gyud ng ideal is magdungan gyud na siya Mami J, no? Dili kay kung yan nga sitwasyon nga ang the other person gets off by doing it himself. So imposible gyud na magdungan mo. So if you're faced with a situation nga real ngayong ana, so dili na man ninyo mabuhat nga magdungan jud mo. So ride on na lang siya. So pauna ka. Pag humani mo, then siya. That way you get pleasure, satisfaction. Yes, and so solve ang problema. Dili satisfaction guarantee. Although wala jud nagdungan, but you are able to get what you want from doing that sex. 85 years old naman daw ilang edad daw? 85 years old na. Pwede mo kiss ilang kuko. Napoy nang utana din ni unsa doy tambal sa sinus. Connect. Atay man. Kasi mo Isolo din na siya, isolo din na dito sa ilong. Nahulog siya na imong Rudolph the Red-Nosed Reindeer. No bagman. Bisag unsa man nga bangag di ay studlan ani. Oy, teka muna. Break muna tayo na ako i-share sa inyo, guys.
Are you guys ready? Nakita niyo yung screen? Wala Kana, pa. nakita niyo? Karon. Yan. Sana siya. Diyan lang ha. Uy! Kana nakita ninyo? Nakita ninyo? Okay, akong i-play ha. Da. Kailan ko ano? Wala ko nakita ganyan. Wala ligawan sa kuan. Delay. Ay mo na daog. Bigig! Wala Bigig. ka. Mga igala. Ako, nagpagas ko ganina. Murag mo ni siya ako nakita. Murag mo ni siya. Ay, sa. Nakita niyo mga igala. Nakita. Nara, nagpagas ko ganina sa Indahag. Nakoy nakita. Pamilyar. Uy. Oga, sa ako pang gingon mga igala, aperti. So, karon, di ba, nakahatag na sila og house and lot. Motor, XRM, katong Honda Rebel, tanang karon. Timing kay sa pandemic nga murag lisod yung kay karon, di ba? Ay, ang inyong ilang ihatag karon 1 million. Yan. Basi na nga bikil mo ba? Grabe, 1 million. So every year, ang Blue Energy gives more than just quality fuel but also best experience. Kaya, prices gets bigger and bigger each year and nothing can stop us from giving out the biggest grand prize yet. 1 million sa next nga big winner. Wow. So, Diba? adto na mo sa pinakaduol nga Blue Energy Station, ha? Adto na mo may gala as in ay basta. Now na. Da. Wala ko naresibuhan ganina na. Okay. Ganina nagsugod. Magparesibo ka, Brad. Mayra ka sa kuan, babae, pero pag magresibo, wa ka. Kanay magod si COVID good. Ay, tama ba? Di ba? Sige lang, sunod. Perti mga gala. So, again, bisita na sa pinakadool ninyo nga kuan, Blue Energy Blue Station. Energy. As in, now na. Perti. Okay. Ang dili pwede makapil kay taga Blue Energy raman, no? So, okay ra makapil si Joe. Pwede ra ka, Joe? Pwede na ta. Pwede na ta. Pwede. Sige ko kapil sugod pa tong kuan nila tong unsa to? Wigo. Rebel katong Rebel ang akong pinakaso ya. Rebel. Wapo itong Rebel. O ganin Toyota. Sus, Ginoo ko wag gida. Hala, Mami Jenny, question. Hilig sa mag-oral say pero kasakit yang papangi kung say buhaton. Lakjo. Mahilig. Mag-oral sex pero kasakit daw iyang jaw. Nakayong gisag aya ma-jaw. Oh, Jo. Gang pahuli sa panagsa basin siguro long playing album nga wagi. Basin na yung mga kunana sa mga circular motion. Na yes. Exactly. Ano sakit mo ng Nana siya yung mga mga hiwi-hiwi, mga Uy. likay-likay, utong-utong. Likay-likay, utong-utong. Okay, yes. Ayaw lang sa, di ba? Magsakit yun kung isa ra ka kaposisyon. Idi mo daw, be ka na mga lahi daw nga mga posisyon. Idi mo daw, na flashlight dia. Dili. Sulangkad na lang, be, kay ko hindi mo. Meron na insulto min daw ni Bernie nila. pastilan na gala. Kinanglan, dili. You need to learn it. Learn it. Mga creativity man, God, kung love yun yung mga tao, kay magkuhan juga, ay magamit yun. Yes, correctamente ete, kamate pate. Uy, kanila nga pangutana ni Day. Malumusta, guy. Do I use sex to feel needed? Lo? No. Wrong. Sa pagbisaya na para makasabot ang atong kwan. Gamiton ba niya Gamiton ba na ko ang panghilawas? Para pamation ang iyang gamit sa relasyon. Dili. Sayop. Connected ba na sa uban mga girls nga mo nang makipag-sex sila kay feeling nila di sila biyaan, dili sila Kani sila bulagan? kani ang mga tao, mga low self-esteem ni sila. Because they will resort to that just to keep
the thinking that they will keep the person because of the physical whatever chuchu. Dili sayo Ginoo ko. Ang Kiki kung mag Jacqueline Smith na siya, makita na siya kuan. So never use the physical thing as an assurance for you to keep the person. That's wrong, very wrong. Oh, at the same time sa kanang kwarta, kung kwarta pud ang imong kuan, mahatag. Bayot pa ito. Provider ba to? Provider. Or kuan kanang ang example ang imong kagwapa o mura na imong gisaligan, dili pud pwede. O ka paminaw day. Ang sapatos. Sapatos lagi kuan ba nga feel needed. Oo. Needed yun day kay usa pa may gihatag. No, siyempre. Ang pares na pa mas bayot. Pinikas lugar mo tabo. Wise kang bayot Ay. Leverage ang tawag na, leverage. Ay kanisa. Mas bugat ko sa kumbana. So babae ni. Okay. Pero ganahan siya sa position nga ako ang on top. How do I make it more enjoyable? Dili siya ka-enjoy di Siguro. Tapos mas bugat siya. Siguro pag umpak yun niya ba, niburot ang sipon sa banad Sama sa kong giingon, mura na siya sayaw. Itaklaan ta niya Taklaan ta niya kaya na rainbow. Plastic balloon. Dili, no, masabtan man mo siya nga, lisod biya po lihok-lihok pag naka sa ibabaw. No? Dili, kaya tungo sa bugat na lagi siya, kapoy na nasa knees. But my point is, pwede magugili lang siya mag-move up and down. Pwede magudang kicking na sa ilalom gihapon na mag-thrust. Ilalom lagi. Pwede pang good gihapon. It's a dance. You dance together. Dance, no, nani karon. Nanasan ni. Kung mag-dance, by dancing shoes. Kailangan mag-dancing shoes. Yes. So, wow. Grabe lang mga problema ba? Tinood ba? Atong ma-realize ba nga, lagi na yung mga Di lang ni mga question nga lisod ganito. Kaning isa am I wrong nga mag-expect og sex bisag buros ko? Yes, very, very much. Because women, when they're pregnant, especially katong hapit na mga 8, mas ganahan sila, mas ma-pleasured sila with sex. Di ay? Naburos day ka sa una day? Naburos ka sa una day? That's very normal, actually. You ask any doctor, that's very normal for women. In fact, women are encouraged to have that when they're pregnant. It helps the opening of the vagina. So, sayop tong ingon nila nga, sayop tong ingon sa una bitang, huy, dapat dili kay gahugaw. Wrong. Kay kaspahon man daw bata, kaspahon. Dili, uy. May good ang ulo sa bata. So katong buros ka day, nagpatirag yung ka day. Bisan, buros, while, during, after. May putol. Before, while, or during, and then after. Why putol? Gyapil pan doktor. Gangyo. Bayot mo rin na ilang nga bayot day nga bagol pa lang gi-operan, nagkuan day, nag-joke sa na. Suri na. Napay tahi day ni hangyo sa Biochems. Ginoo ko. Gagunit sa kuan sa kanang body, kanang bitang ikuan. Katiter? Binder. Binder. Gabinder day. Yawi lang, entahi day. Kaya masig mabungkag day. Unya day. Rats me uy, ginoo ko. Saan taman giday nga, dugay biya to operation, dugay kaayo dahil isolation. Nakoy duha last 2 question nga ato ning gitubag. Gusto ko tubag ni Mami J. Una, could I possibly be allergic to sperm? Nainga na day? Pwede. Nag-allergy. Allergy? But I don't know pero murag too far-fetched na yung anak. Ano man makayon siya allergic? Basig ikorikong yung likod sa bayot dahil sa backbone dapin. Nag-skin disease. Naamang ko yung usahay nga hugaw gyud ang salaki. Ano yung nga na? Di mo inom naman ng pineapple juice. Tinuna dahil kanang lagi different. Mutamis daw. Di na tinaan. Dili. Kung pagkanon mo ice cream or anything sweet before doing that, what comes out really is sweet.
Talaga? Kung paano mo parat, aslom. Kung paimno ni mo, pait ang magawas. Yes. Pero kung yung ana nga na siya rashes or magkatul-katul siya, maybe na-infection ang Noche Buena. Dili, not necessarily na basig sa ilalom, sa gland niya. Okay. Labi na kung nanimahong patay. Kaya naagi na usahay. Yes. Patay? Like-experience na ko, ana. Yes. Nanimahong patay? Nga mo shuwasis na shuho kay murag itlog na nalata. Ha? Nga naging Yes. Ha? Nga nakasuors? Yes, because dito sa ilalim na gland niya. Dahil ba sinalipat ka? Dahil ba si tail to, Day? Ba sinalipat ka ba pag ugom sa show mo, kay ngit-ngit man, kay sa Marvilla man day to the pit. Dili, manggalang nagsuwas, mangyod. So din na i-repeat ang mga tunog-tunog nga balay. Ay, kadyo lang, Day, nang musta si mo, Day, oh? Musta, Sir Jim, si Tomas. Napit ako, no? Si Vincent Anthony. Tomas. Lahir. Atong dancer ba? Atong hotmail sa una. Hello. Kuy, lahir agad yung pagkamusta, Sir Jim. Naman ay smiley. Murag na something. Murag kilig lagi. Oo, abasing na lang. Dili na nato ibalik ang mga kagahapon. Charing. Sa una bitaw Mami J katong high school pa ko, niing gid sila nga ay gid mong pagpakuan sa mga bayad kay matakdan mo. Dili, that's a myth. Nay. Ang kiki. Ngano nakaingon ka na sila na Mami J? Naman ko'y uban nga nagpalaki-laki pero yus gugo na sila ay lang naghihimo dayon nga rason nga migawas sila kay nang pugami mo gusto sa bayad convenient way for them to open up to the world na they're really gay. Naulaw lang gud na sila nga the act of having a BJ with a bayot. Game nila nga scapegoat. No. Game nila nga scapegoat nga nabayad ko tungod ana when actually bayad ako na sila daan. Nangita lang sila og rason. Rason nga mo kaladlad. Convenient reason, yes. Pero di ka nakatakod mamigay. Di ba naman tayo na ilang amurag artista na nga mo na yung ana daw kay siya kay nakakuan daw. Nato sa maalala mo kaya Mami J nga iyang gi say gyud nga nakuan then ay nakagusto sa iya gyud and then gitry nila and tungod kay permi na sila gingana murag pwede that can happen muna siya ang gitawag og acquired homosexuality. Ano yung acquired, you start off as straight but then so the first engagement luod dili ka ganahan but if you keep doing it just like lying ba you lie always becomes a habit. Pagka later true. On it's not true. But later on, because you've been lying, all your lies you will now believe to be true. You're like Donald Trump. You've been lying all your life. So now, even the lies you make, you now believe to be true. So you gibuang ni mong self. Parera ko dana. Next, last. I can't climax during penetration. Is it physical or mental? By laki. Both. Regardless. Parehas tubag di ay. Physical, maybe because ang yung clit is suksok nasa ilalom. Ay, hindi nga na. Napin sila nga nga itsura. Yes na. Kayon pa ni mo. Kayon pa lang. Asa man to ha? Especially kung medyo yung bokers ang ibiyang. Ay. Yes, so nasuksok, so di matandog. Especially kung ang kikisad shumaising. So anong lugar pagkatandog? Ayaw kay ibundak ang shumaising, Day. Dos kay ibundak ang word na. Maka-offend. Sige, ganyan na lang. Especially because nawala. Na-mute ka, Day. Nawala ka, Day. Nawala yung mga audio, Day. Nawala ka, Day. Pag-outro, Day. Nawala yung mga Day. Especially kung sa kikihubag. Okay ra. Nilulunggog ka nga siya di ibundak. Sige, hubag na lang. Bayot. Nagkanundun ko din, nagpa-check up day. Anak day gamay kay day. Anang doktor lang, unsa man ha? Ni hubag. Ipadako sa ipadako na kay para maklaro na to. Dako naman na. Liubag na. So physical and mental. Mula ako nga tatanawa lagi.
Si tanaw lagi. So malamang day, kung mental, sometimes tungkol kaya dagang tagipangunan na stress tano. Pwede. So malamang halos mga empleyado sa ABS-CBN karon wala yung sex life yun. Di ba na maligyan Kahit pa paano na mangyapon. Kahit pa paano na. Sa mga single. Kahit pa paano. Ano na siguro. Ay nako. Mental, maybe because po nga dako kay expectation. Nga sumi kay full milk ana pag tunaw again there's the signs, the reality. So naway mong gana day. Imbis na bukal ng tubig na off ang stove. Naut na gasol day. Uy, in fairness na pabor mo sa Mami J, mauman. Wala scientific explanation na matakdan kung bayot jud ka. Dana kang bayot. Basin na lay switch na napislit nga switch dito day. Dili na siya makatakon, Mami J, dili. Ay, salamat. Basically, hagoy, mao ka man lagi. Ay, salamat, safe reday ko. Kasi ang sunod pangutana, kinsa gyud lubihon syuka o ang uyo? Correct. Nga naman. Dili bayot. Ang bayot mo iluviday. Una ko, oh my God. Sayop day. Siya di ay. Shit, sayop mi gabi day. Kasi mo chups, uy, ang yoya o akwan, ang laki. Ang yoya, uy. Hala. Naka-chups ko day. No, uy. Hala. Paluapan dahil agabi po mo manaway dahil magyuyot ka taraganin nakachot. Nag-try lang gani kay na curious kung sa'y naana. By shoyot lugar dahil. Diba? Mami J? Correct. Ingon pa sila Mami J, di ba? Wala pa mo kabalo. Bayot ka laki. Laki. Apakagani katilaw. Apakakabalo. So patilawan jud anak. Patilaw sa lugar. Wa, makatilaw ka basin ganahan ka do. Dagan kay na confuse sa atong episode karon murag magduda na sila. Oh my God. BL ato episode BL. Hala si Trevor kay ato gini siyang suki day kay sa Marvilla Boss Burn katong nagkauling-uling pagawas. Huy. Day kabalo lagi sa nga usa ka dakong sekreto. Kasi naglibak si mo ana uy naguling-uling uy. Usa ka dakong sekreto ka na. Wala manggod. Kasi naglibak sa iya uy. Dili manggod na mag-event sa MOR. Uy, ginawa ko muna ni tapos aan bayot nga nag-attire kay beach attire lagi naka all white ana vevo na nahawa ang bayot nawala yeko na bibo taw para wa napansin nito nga lakalit ang bayot ana jam sa mga OH kay aron igno ng murag way na hitabo tingala mi day kanang nagkauling-uling lagi mong mga lawas da. Nagsugba ka, day? Day pa lang, day. Pagtanong niya, hala, nagkauling-uling ko. Day, dito rin sila nagtinirahay sa katong sunog nga balay, day. Wala nga ko'y tao dito kay susunog man, day. Dito man, nagpangit-ngit man. Wala ka ba no, bagong sunog man dito, day. Giparok ang bayot. Nagkauling-uling siya, day. Nikalit og dive sa dagat. Apil kag ati-atihan, day? Abi man gud nila. Atay, oy. Those were the days. Sa'yo ba magsinulog, day? Abi mo gud nila varnish lang tong mahugan nga varnish di man ay. Those were the days. Mami J. Ay, the classic Mami J. Kagahapon bitaw nung dili ka baylo dai. Ligaw. At least naka-experience Mami J nga nagkauling-uling ka. May emotional na dayon ta day, may emotional. Pero Mami J, napakay wala na storya kanang karon lang pa kuan lang siya kanang karon lang gyud nimo na storya gyud. Wala na uyo. Okay na jud. Ay. Wala si Thomas kani reply ra po siya heart. Unsa kay pasabot ani? Hello. Hala basig mo gid ako partner ba youth. Di ba siya man mo paborito sa Hot Meals o na day? Ito sa Chada pa day? Agay.
Ay, bayuta. Anyway, alas 9:39 na. Basta na si Mami J pagka-Vevo. Pero kulang ang Alas oras. 10 yun na. Again, kung namoy mga episodes sa BBS, ngawan niyo madunggan, at lang mo sa Spotify, i-search lang ninyo ang Bitog-Bitog University Podcast na dito, gina-upload na ako, may gala. Pasensya kung lately medyo na-delay, pero ganina ako yung ipang-upload talan mga episodes na kuan mga Sa tulo. Spotify and Earth. O Spotify na siya. Para kamulo Yun. mag-drive, mag-Bluetooth Pwede na lang mo. Kaysa mag-FM mo. Lagi, mas mahal na lang na. Kamulo kag luto-luto Mami J. Imong paminaw sa Spotify, i-Bluetooth mo sa speaker, ana, minaw ka. Yeko araman mga igala. So again, i-search lang Bitog-Bitog University Podcast. Ana ha? Okay. Anyway, daghang salamat sa First Valley Bank. Kung medyo namoy gusto mong dugang pangkapital, adto na mo. Blue Energy, 1 million na ilang panghatag karon sa ilang promo, may gala. Dirt bag, bisag asa ka sa Cagayan de Oro, 25 pesos lang ang kilo sa imong labada. Yun oh. Oy Masoy, makers of Fighter Wine, daghang salamat. And also, Rescue Alcohol na barato Oy, salamat, kayo. Bisag asa mo padulong na i-Rescue Alcohol. Na maligya sa kong Rescue Alcohol, mga gala. And syempre, Yun. Bisaya Oy t-shirt. Yes. Yeah, bisita ang Kita na mo sa imong, Facebook nakita na mo kung nag-print na kagdaghan. So na naka-stocks? nanay stock kami. Kato siya mga ipan-deliver do siya nga ano. Halin na to siya. Wow, grabe. Good problem. Good problem. Sa kanya problema lagi ko lagi. Erp, what if kung na namin ako nga kapitalista, Erp? Gusto mo kapital? Yes, pwede ra mag-resell or something like. Pero dapat na process gyapon na. Wow, grabe. Okay. Oo. Para ang quality og ang kuan sa shirt dili siya mo down. Say for example, naminaw mo sa kuan BBS karon niya, namo sa lain nga lugar dito, lugar sa Bohol, ana baka karon, di gusto mo mamaligya dito. Correct. Oh. Kontakan ninyo si Joe kay mas barato ang wholesale, di ba Joe? Yan, pwede na mag wholesale. Pero mo lagi na dapat istrampa kay katanawon po na ako ang mag-resell na kay Basunyag. Dapat itsuraan ba, Erp? Dapat itsuraan. Taas ba ang qualifications? Dapat pang TikTok o attire nga mubuong shorts. Hindi mo ka man lagi. Mas dakog discount. Mas asa naman ang ang mga linings gyud sa kigon. Wow. Ang t-shirt sa BBS nato, asa naman? Ha? Ang sa BBS na t-shirt nato, asa naman, Popi? Ang Lagi ang sana ang Design. katong dako nga file nga logo. Sige na. naman ikaw mo na nagbuhat sa kon. Dili ka Kato sa to isang Kaning- code kaning kaya logo mga hatag na to. na dinig BBS. Kaning logo na to, kanila. Itong logo na to. Ang sensei mo pinakauna ba? Dili kaning Kani nasa atong atong logo lagi. screen, kaning nato screen dili ni mo. Mo ni. Ngara nasa Morning. ubos. Imo naman ang gikuan. Gi-edit Imo mo na na lagi. ako na. Kani lagi nga logo atong buhaton. Katong nay ana bitaw katong nay. Nailingin. Sige. Nailingin. Alright. Tangin na ninyo kay maganda din sa bawal bugok na shirt ba? Daghang salamat kay Mami J. Ipuni lang ni Mami J ang mga episodes ha. Kabro be kasi ko ang palautang be ko niyo. Ilista lang Wala na. problema. Tapos ato lang ka Ma'am Jo na dito ko ang cheque. Pag Resibo. makana jud kog CDO before August 31 kay. Yes, Galing ha. Ang cake ni mo dai. Hindi na magsunog tagbalay day aron Dai, experience. dili po na dai ka na imong lagmi nga mga cake dai ba? Dili po na pwede dai nga terminal to terminal dai. Ang mango supreme di gid pwede kay kuan lang gud siya. Nay ice cream sa sulod. So maano siya, wala na. mainitan. Unless ikarga nimo ka ng naay One freezer at freezer. Or ay kunami amigo mo nag-iligan, pwede mi mag-order daan. Yan na lang kuhaon diyan, no? Nga kung naay kuan gid sa imo gid. One day before man na dai ko mag-order mi dai si mong cake dai. Oo, one day before, especially kung cheesecake or mango supreme. Kay like I said, ang cheesecake 7 hours nimo i-prepare. Ay, Kaning tagal pa ran, mango, no? mga nga na gihapon the same. 7 hours? Paano yung madami ka ng order? Grabe. Ha? Paano kung O, dagan na? lami, sige daw. Ba? Dagan kayo ba? Oo. No? Pero ako 7 hours pero mo vouch di ko sa akong taste sa akong cheesecake. Magaling ba kung medyo kung dagan ng order ba, magkapuliki ka na diha? Dili ako yung schedule. I only make 2 cakes per day.
Wow, grabe, mas lami At Yes. least lugar ang kuan Quality gyud. Quality gyud Yes. Lagi. Yes. Okay. Oo, kay maulaw sa atong gibaligyaan. Ang importante sa ako na ay Satisfaction. repeat orders. Mm. Kaya wag unsa man ang imong baligya kung sa una ra ka makahalin, dili na mo repeat. Dila naka-learn gini, mananaway kag mag-TV na no, mananaway ka no. Anong kabalo mo kasi nga mga team na. Pamilyar lagi na ka mga style lagi. Nakatanaw gisuro kag mag-TV na Asenso tano. Idol nimo si Mami Marge? Idol mo Of si course, gilag ka pa sili pangasaba. Kaysa mag-TV na. Asin tuta. Ato ni. Oy, again. Ato ni Bay limkit ko na. Bisitahin ninyo ang Facebook page ni Mami J or Jimmy Ismero. Wala kayo sa imong kanang sa cakes nimo? Naghan dito pictures. Okay, pero sa imo ang personal account ra gyapon. Magimo palagi ko, di na magimo pa ko. Gortams naman, Gortams. So, edge na Dili na naman. kayo. Dili na. Aso na dapat ang tindahan ni Mami J. Ay! Pagawa man ni matulog na ni. Balay-balay ko actually. Okay, As of that's now, very Sa good. iligan na ni siya. Sa iligan ra gyud ko. So again, bisitahin ninyo Jimmy Ismero. So for the meantime kay nakakuan pa man ta. So nasa sa Iligan City karon naka-based. Okay? Uy, nay nag-text ako kanang mutabang ko himo FB page Tomas. Grabe yung katawa. Okay na jud ka. Gortams. Ano siya? Ang problema anak maghimo, makahimo ba mig FB page basig lain ang mahimo. Gimingaw na daw siya sa kuanday, cauliflower o sa peanut butter. Ay, hay lang ko kang Ena, na si Ena atong Gawad! Hi, Gawad! Oy, kagawad! Ena! So, grabe gigay ni sa kagawad eh. Gabi kagawad. Biktima gyapon ni sa production department, biktima gyapon eh. Kaya pasaninglan na ba na yun kay MOR? Ang MR may pasanginlan mo na yung problema na mo. Ang MR ka pasanginlan pero actually ang nagbuhat sa krimen taga production. Sa production, o. Dili gyud usahay ginaingon gyud na ginabutan nila lang may nalain gini mga taga ABS-CBN nga magmuan gyud sa mga OJT. Just actually naay mga OJT nga mag-una-una gyud. Wala gyud na say sa mga kandidato. Di ba Ena? Ingon niya, ha, va. Oh, baba. Mami J, salamat kay Mami J. Gabi na Gawad. Every Sunday ka lang Mami JB o Sabado Friday kung ka na. Sunday. Once a week. Sige na. Wala problema. Ako lang nailista tanan akong utang sa imo ha. Dili basta may message ko ahead kay basig na ako'y magluto yan na basta. Message lang gyud ko ahead. Dali na makalimot day. Ayaw pag message og 1 hour before kay basig. Nakabuking siya sa lain. Dili busy ko sa Twitter, wa na ko nabasa. Wow, social Twitter. Sa social kay Dili. Murag batanon, millennial Twitter. Ay paging ano kay napog ko yung IG. Wow. Wala na. Sa IG ni mo, Mami J. Sa IG ni mo. Sa IG ni mo. Secret uy, ginuo ko secret. Saan mo mga secret man sa pa rin na eh? So, mali nga. Naman dito mga kiki ko ginuo ko ang 150. Ay. Muna, basig pare na po natin mong cellphone nga nawala nga puros mushrooms ang folder. Time pa lang nay nag-add sa ako nag-follow sa ako nag-direct message sa IG sa ako anonymous. Ikaw to? Na, insa nga magsugot ta 7-Eleven. Asa kita magsugot? Hoy! Ba ni mo. Hoy, paki-follow ko sa akong Instagram kung basig na unfollow ninyo ba, i-follow balik ka sa Instagram. Bernie Bitok 2. Ang akong YouTube channel Bitok University. I love you all. Ako po, di-follow po ko ninyo sa ako ang YouTube channel, sa ako Instagram, o TikTok, o sa... Ano siya? O lagi YouTube o Facebook. Samang Diyo naman din ko. Tulog Pero magnaniguro. Dagan kaayo gang. Murag yung ganiguro. Ug ako di na ko mag-mention sa akong kwan ha. Lagi, oh. Samok kayo. Samok kayo siglihok-lihok. Samok sa mata. Samok sa mata wala Samo kay delay kay ang baba. Unsa ni martaga pananog na translation sa Korean. Dili na ako magpa-follow. Ayun, follow. Delay kay ang kwan, delay kay mo rin nagkuan na. Way nada. Ingat mo tala. Love you all. Bye. Bye.